Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Oh, isyot? Ikaw ni? Yes, I am! Oh, sige, ako ni! Mayo kay nakatawag ka, isyot. Imuha ning number? Kumusta naman sila diha si Corina, Dodot og Miles? Ha? Kumusta naman sila, isyot? Akuan, di na akong number sing. Kay wam kay cellphone. Nang huwam na ko sa kong amigong gwardya nga niyang trabaho sa pawn shop sa lungsod. Wala mo ito bagay isyo ang akong pangutana. Kung okay na ba ang akong pamilya diha? Si Corina, si Dodot ug Miles. Kana, ako nagkiklaro istorya nimo ha? Unsa man, nakaklaro ka? Klaro man, Pranseng. Unya, nganong wa man ko nimo to baga? Unsa man, okay ra ba sila? Ako, kuan. Nagkasulti mi ni Gregi gabi eh. Katubang suod akong amigo nga negosyante diha sa ato. Ug mao'y nagtabang nako aron makapanarbaho ko diri sa Cebu. Ug mato niya kay nagpatabang man ko niya pinaagi ni Apio. Okay ra kuno sila diha sa ato. Aw, maom kay iyang sulti nga okay. Aw, oo, okay. Ikaw gyud shoot. Tinubaggan gini ni ay. Suman nakainom kag tuba diha sa ato? Oh, bahali na ba? Eh kay palabi anang inom shoot. Di na makaayos lawas. Aw, oo, bitaw. Kainom ko, Seng. Pasensya na kasi nga. Kay, looy kay ko nimo diha, oy. Pranseng, how din lang yun. Naunsam na siya. Uy. Murag nahubog na gyud kada. Labaw pa subog, Seng. Labaw pa subog. Kailan ko. Kirito ka na. Uy. Pastilan ni mo. Unya lang ta mag-istorya. Tarong ka nang. Huwag kang kainom, uy. Kay, jote pa sa kurong dire. Sige na, sige na. Mau ba? Ang ako lang may number naman ka na ako. Pagpalit po og cellphone ni mo. Aron nga magkumustahay ta bisag panagsalan. Oh, tanaw lang, Seng. Kadiyot lang god. Naunsa man ka nga mura kailakon. Anong mura kong kailakon? Kinsabay di kailakon, Seng. Nga, naluoy mo ko. Ha? Unsay naluoy man ka? Kinsa may imong gigaluyan? Ay, ikaw, good. Ha? Ako? Ngano god? Aw, Ako gyud? ako di ay. Kaya, hang na kaya akong mata. Aso kay dire. Nagdaob ko. Nagdaob ka? Oh, naa ka magkaslungsod. Nganong diha man ka nagdaob? Buot na kang dire ko magdaob. Dapling ko sa kasada, good. Ay, stilang. Ayaw lang di paghinubog shoot. Tingali badakpan ka ng pagdaob ni Budiha Daples Krasada, ha? Bawal ra ba na? Ay nga nung dakpan, good. Bahala na. Basta magkapahunga ako sa kong gibati. Hay, ni mo isyot. Huwag yung kong kasabot ni mo. Pauli na ka, ha? Kay hubog na ka. Pagpakyaw lang dihag, pidikap paingon sa ato. Aron nga, madiritso kag uli o makapahuway ka. Hindi na maayo ni mong maglaroy-laroy ka diha sa lungsod nga nakainom ka. Simba ko madasmagan kag sakyanan diha, na. Aw, patay. Isyo! Luyan ako sa kong amigo, eh. Maragbaon man gining akong ikabalakan ang mitabo. Pero sa may buhato ni Francis, kung musulti ko usan ni nias kong nahuna. Bahin ni Migo Gregi o Corina. Pag-usam siya dito. Di ka siya mag-wild. Nganong kiyatagan man nimog number ni Papa ni mo Francing si Ishot Miles? Ay nangayo man mako rin.
Nga nang di katagan sino'y isyat sa number ni Papa mo. Unsa di ay? Oh, ha? Kuan. Wa. Pero ang ako bag, bisan unsa nila ipanulti ni isyot nga tukang papa ninyo. Malipay da imong mag-uol ang inyong amahan dito si Po. Unya maapektahan ang iyang trabaho dito. Unsaon naman lang niya pagpadana tong kwarta dinhi. Nakasabot ba mo sa akong gisulti, Dodot? Miles? Gihuna-huna na ko, Corina. Wa man tingali kay angayang kabalakan o kahadlukan nga nangayog number ni Francine si Isyot. Kaya may guman sila, di ba? Sa akong paminaw, mas maayo gani di ay hinuon kay kung doon na tay tuyo ni Francine, kung wa tay Lord Baron, makapamalihog ta ni Isyot. Ang ako lang gud matansyang ba. Nga basin maghimo-himog bati nga istorya si isyot bahin nato. Unya iyang isulti nitong Francine. Ay nakasabot kog unsay buot nimong ipasabot, Corina. Kay kun may bati tingaling panghitabo nga angayang masayra ni Francine. Ako tingali nga imong inahan mo ay angay musulti niya. Dili ba? Matansyang. Nganong nalain man nako si Mama Corina, Kuya Dudut, nga gihatagan na kog number ni Papa sinoy isyot. Angay, den na niya ikasuko. Ambot lang, Mama. Wa ko kasabot man. Sumaysa na ko, anak. Kalimti na dayoy. Kay basin og kanang balikan noon ka sa ilanat nimo. Anong basikin nimo na ana? Naipong lang ko pa. Diin ko nakasaan na. Sinaisyot nang gani ang nagpahuwam og kwarta nato sa atong pag-ani sa ospital. Kay giprinda niya iyang alahas. Ayan, lagi istorya na ba? Kalimti na ba? Gusto sa dako man nawag ni Papa Francine. Pero dili mo sugot si Mama. May puong lang takon nga no. Gayi agulo. Ging na na siya kalimti na. Paninguan na diya nga maayon na ka. Dili kay masigi kag hunahuna na tanawa mo na na stress na kayo. Okay, wag tanga na. Aron na makapauli na ta sa ato ba kay na. Hapit na ba klase ba ya? Mo eskwela na tagbalik hapit. Gikasulti na ko ang doktor nga nagatiman ni Miles ko rin. O mato niya, mga sunod adlaw tingali, kung magpadayon lang ang pagsaka sa platelet count ni Miles ngadto sa manormal na gyud, makagawas na siya din sa ospital. Salamat in taon kun mao. Pero sa pagkakaroon, kay ako mang gipakigsultihan gyud ang doktor nga siguro na gyud nga mamayo si Miles. Hinungdan nga mi-advise siya nga di lang usa dayon i-discharge si Miles dinhi. Obserbahan lang gyud usa ang iyang development. Kay way kumo kun maniguro, di ba? Salamat, Greggy. Salamat sa imong pagtabang. Basta kay mao na to. Di lang ko magdugay kay may importante pa may lakon si Apyot. Panawag o pag-message lang kung doon na mo'y kinahanglan nung dini, ha? Sobra na kaayo ang imong pagtabang namo, Greggy. Unsaon ka namo pagbaos ini. Na sige, di lang ko magdugay. Kay giapura kong Apyot nga akong amo. Usbon ko, Greggy. Daghan gid kaayong salamat. Tod. Duwata daning akong gibit-bito. Ha? Unsa man na? Basta kayo duwata na. Pero Akong ibutang ha, kay mo na ko. oh, pastilan iya gid kagipiyaan. Greggy, ayo rig ibilin. Kuhaan ni. Oh. Wa gid siya mamati na ako. Greggy, kadiyot lang. Unsa may sud ini? Namura man ni gamayng karton. Akong tan-aon. Oh.
Box sa bagong cellphone? Unsay po di pasabot ini? Unsa? Pati lang, Dok. Sutan na ko, no? Murag hapit na gud matinuo, nag-imong gultong may tabo, no? Apyot. Pero, Dok, si Francine nga suod kay ni mong migo ba? Saan mo lang ito? Ugmaog yun ning dagana, dong. Saan mo lang itaon to? Wa pa kumasayod, Apyot. Wa pa kumasayod. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!